sa ato usab nga paglusad sa awards program sa Bahay Kubo Faith kon Food Always in the Home. Kini pagadumalaon sa atong PAFC or Provincial Agriculture and Fishery Council sa atong lalawigan, Provincial Agriculture Office ug sa atong buhatan. Busa, kung dunay mga pangutana mahitungod niini, adto makuha sa atong mga municipal agricultural officers. Laing balaod nun nga akong giduso, mao ang paglibre sa mga mahinungdanong himan o kagamitan sa agrikultura, lakip na ang abono gikan sa bugat nga buwis. Pinaagi niini, mapaugmad ang kapasidad sa atong mga mag-uuma